Magampo ta? Among maluluyong Amahan sa langit nga nahigugma namo, nagpasalamat mi kanimo sa imong dakong grasya nga nagluwas namo pinaagi sa bililhong dugo sa Ginoo. Salamat sa imong kaluoy kanamo nga kaniadto kami naglakaw sa sala ug nagpalayo kanimo. Sa dihang wala kami makaila kanimo, ang Ginoong Hesus namatay sa krus isip halad sa sala puli namo ug pinaagi sa iyang bililhong dugo, iyang gibanlas ang among mga sala hangtod sa kahangturan. Giluwas mo kami gikan sa hukom ug tunglo nga wala mangayo og bisan unsa nga balos. Gihimo mo kaming mga anak sa Dios ug gihatagan kami og paglaom nga makasulod sa imong gingharian hangtod sa kahangturan. Kami nagpasalamat kanimo, nagdayig ug naghatag og himaya kanimo among Amahan alang niining tanan nga mga panalangin. Niining panahona, kami nga naluwas pinaagi sa bililhong dugo sa Ginoo, nagtigom sa imong atubangan aron sa pagdayig sa imong dakong grasya ug gugma, sa pagkat-on sa imong pulong ug sa pagpakig-ambit diha sa balaang panagtigom uban kanimo. Salamat kaayo. Kami nagtuo nga hangtod karon ikaw naguban kanamo. Hinaot nga imong tan-awon ang matag usa kanamo ug bantayan kami sa imong maluluyong kamot nga pinaagi sa imong gugma ug grasya, imong pulong ug ang gahom sa balang espiritu, imong matukod mi nga mas hingpit. Pangunahi kami aron kami magkinabuhi sa nahibili namong kinabuhi, ingon nga mga anak sa Dios nga walay bisan unsa nga ikaulaw. Kini nga kalibutan nahimong mas gubot kada adlaw. Ug ang sala nagkadaghan. Pinaagi sa among kaugalingong kusog, dili na mo mapildi kining kalibutana. Ginoo, kupti kami pag-ayo sa imong pulong, kaalam ug gahom sa balang espiritu, ug giyahi kami sa pagkinabuhi sumala sa imong kabubuton ug alang sa imong himaya sulod sa imong pulong. Nagpasalamat kami kanimo Ginoo, mituo kami nga imong pag-aampingan ang among mga iglesia sa tibuok kalibutan ug ang mga kaigsuonan nga nagpadayon sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo bisan pa sa mga kalisdanan nga gipanguluhan sa imong hingpit nga grasya. Parihog tabangi sila sa pagmantala sa ebanghelyo sa Ginoo uban sa bug-os nga kaisog ug pinaagi kanila daghang nawala nga mga kalag ug kabus nga mga kalag nga wala pa makadawat sa kaluwasan, madalangan ha kanimo Ginoo. Ug maluwas aron ang imong dakong buhat sa kaluwasan matuman. Dios kini nga nasud ug ang mga tawo anaa sa dakong kalibog ug kalisdanan. Kami nagampo nga imong panalipdan o protektahan ug tabangan kami nga magpuyo nga luwas ug magpadayon sa pagtuman sa world mission. Bantayi ug giyahi kami sa imong maluluy-on ug gamhanang mga kamot. Ihatag kanamo ang imong grasya aron walay usa kanamo nga mawala gikan kanimo hangtod sa kahangturan. Ginoo nga nagpadayon sa paghatag kanamo sa pulong nga among gikinahanglan ug nagpakita kanamo sa dalan nga angay namong laktan, tabangi kami nga mas masabtan ug mas mahibal-an ang imong pulong nga gusto nimong ihatag kanamo. Hinaot nga kami mag-alagad sa Dios uban sa bug-os nga kinasing-kasing ug mabuhi alang sa imong kabubuton ug himaya sa tibok namong kinabuhi. Kini ang among pag-ampo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Atong tanawon ang Biblia sa Hebreo chapter 11. Hebreo chapter 11. Akong basahon ang Hebreo chapter 11 verse 4 to 5. Hebreo chapter 11 verse 4 to 5. Tungod sa pagtuo si Abel naghalad sa Dios ug sa kahalad nga labing maayo kaysa kang Cain nga pinaagi niini, siya may pagpamatuod nga gidala kaniya nga siya matarong. Ang Dios nagapamatuod mahitungod sa iyang mga gasa
ug pinaagi niini siya bisan patay apan nagasulti. Tungod sa pagtuo si Enoch gilalin aron dili siya makakita sa kamatayon ug wala siya hikit-i kay gilalin man siya sa Dios. Kay siya may pagpamatuod nga gihimo mahitungod kaniya nga sa wala pa siya pagalalina nakapahimuot siya sa Dios. Atong pamalandungan o hunahunahon sa lalom kini ubos sa uluhan nga ang pagtuo ni Abel ug ni Enoch. Ang katugulangan sa katawhan, si Adan misupak sa pulong sa Dios tungod sa pagtintal ni Satanas sa tanaman sa Eden ug gipapahawa gikan didto tungod sa pagkamasinopakon. Nagpuyo siya sa tinunglo nga yuta, naghago ug nagpasingot ilalom sa adlaw. Ug si Eva nga unang gitintal ni Satanas nga maoy hinungdan sa paggiya kang Adan sa pagpakasala, gihatagan og pag-antos sa iyang pagpanamkon ug pagpanganak ingon nga silot. Gikan kang Adan, si Cain ug Abel ang unang natawo. Ang Genesis chapter 4 mahitungod sa unang mga kaliwat ni Adan nga mitalikod sa Dios, kinsa mihalad og mga sakripisyo ngadto sa Ginoo. Genesis chapter 4 verse 3 nagingon, si Cain nagdala gikan sa mga abot sa yuta usa ka halad kang Jehova. O giingon sa verse 4, ug si Abel nagdala usab sa mga panganay sa iyang mga karnero ug sa mga matambok niini. Unya, sa Genesis chapter 4 verse 4 to verse 5, kini nag-ingon ug gitamod ni Jehova si Abel ug ang iyang halad. Apan kang Cain ug sa iyang halad wala siya'y pagtamod. Kini mao ang tinuod nga importante nga bersikulo. Una atong tanawon kung unsa nga klase ang pagtuo ni Abel. Gidawat sa Dios ang iyang halad ug pinaagi sa paghalad ug usa ka labing maayo nga halad kaysa kang Cain, si Abel nakadawat og pagpamatuod nga siya matarong. Kini nagpasabot nga ang unang makasasala nakadawat og kapasayloan sa mga sala ug gipadayag nga matarong kini mao ang kaluwasan. Sa diha nga kita maluwas, kita makasabot nga sa atubangan sa Dios kita nawala nga mga makasasala ug nangandoy alang sa kaluwasan. Wala nato kini nadawat pinaagi sa atong kaugalingong halad, kundili gihatag kini kanato sa Dios. Ingon sa atong gisaulo nga pulong sa Isaías chapter 53 verse 6 nagingon, gibutang ni Jehova diha kaniya ang kasalanan nato nga tanan. Gipadala sa Dios ang iyang bugtong nga anak nga walay sala, ingon nga karnero nga magdala sa atong mga sala. Pinaagi sa pagdawat sa tunglo ug paghukom nga angay kanato, gipasaylo niya ang atong mga sala hangtod sa kahangturan. Kung kita makasabot ug mutuo niini nga kamatuoran, kita makadawat sa kapasayloan sa mga sala ug sa samang higayon, makadawat sa pagpamatuod nga kita mga matarong. Busa si Abel nahimong representante sa tanan nga naluwas, pinaagi sa grasya sa Dios. Sa laing bahin, si Cain ang kamagulangang igsuon, mihalad usab og halad, apan wala kini dawata. Tungod sa sala, ang yuta gitunglo, ug ang Dios miingon nga ang tawo kinahanglan nga maghago og singot, aron ang yuta makapatunghag pagkaon. Si Cain nagdala sa bunga sa yuta, nga iyang nakuha gikan sa iyang paghago sa tinunglo nga yuta. Ingon nga halad ngadto sa Dios. Tingali, naghuna-huna si Cain nga pinaagi sa pagbuhat niini, dawaton sa Dios ang iyang mga halad. Tingali si Cain mihalad uban ang pagkasensero
paningkamot, kakugi, ug tibok niyang kusog. Apan wala kini gidawat sa Dios. Sa kasukwahi, ang halad ni Abel wala gihimo uban ang bisan unsang dakong pagpaningkamot, kakugi o paghago. Usa lang kanating karnero, usa kanating karnero nga natawo sa pipila ka adlaw. Mao kini ang gihalad ni Abel ngadto sa Dios. Ug ang kamatuoran nga ang Dios midawat sa halad ni Abel usa ka butang nga kita nga mga luwas, klaro nga makasabot. Daghang mga tawo ang mituo kang Hesus ug nagtinguha nga makasulod sa gingharian sa Dios. Apan samtang ang uban mituo ug tinuod nga naluwas ug moadto sa langit, ang uban bisan tuod sila mituo, dili maluwas ug sa katapusan mawala sa atubangan sa Dios sa makangkain. Ang kahibulungan nga butang mao nga ang Biblia nag-ingon nga ang gidaghanon sa mga maluwas gamay ra kaayo. Sa Matthew chapter 7 verse 13 to 14 kini nag-ingon, sumulod kamo sa pultahan nga masigpit kay haluag ang pultahan ug halapad ang dalan nga nagahatod ngadto sa pagkalaglag ug daghan ang mga nagasulod kaniya. Kay masigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan nga nagahatod ngadto sa kinabuhi ug diriyot ang mga nakatultol kaniya. Sa pagkatinuod, ang mga tawo naglakaw sa usa ka dalan. Apan daghan ang naglakaw sa halapad nga dalan nga padulong sa kalaglagan. Sigpit o sikit ang ganghaan ug lisod ang dalan nga padulong sa kinabuhi ug jutay ra ang nakakaplag niini. Nagtuo ko kaniadto nga kini mahitungod sa kalainan tali sa mga magtotoo ug mga dili magtotoo. Nga ang mga magtotoo kinahanglan nga magkinabuhi nga mas mainampuon kaysa sa mga dili magtotoo. Paglikay sa sala ug pagbuhat og maayo alang sa Dios, dili ba kini sakto? Mao nga nakahuna-huna ko nga ingon ni ana ang pagsulod sa sikit nga agianan. Apan sa pagkamatuod, ang lapad nga ganghaan o pultahan ug ang sikit nga pultahan wala magtumong sa kalainan tali sa mga magtotoo ug dili mga magtotoo sa atong panahon. Tali niadtong moadto sa simbahan ug niadtong wala. Hinunua ang Biblia nagtudlo nga bisan taliwala sa mga magtotoo, adunay duha ka klase sa mga tawo. Ang lapad nga pultahan ug ang sikit nga pultahan nagtumong sa kalainan tali niadtong anaa sa grupo sa nag-angkon nga mga magtotoo. Busa sa Matthew chapter 7 verse 21, dili ang tanan nga nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kadtong nagtawag og Ginoo, Ginoo mga magtotoo. Ginoo, Ginoo sila nagampo ug dili lamang nagampo kundi nag-alagad usab nga makugihon, naghatag og mga halad ug naghalad sa ilang kaugalingon. Maayo unta kung ang maong mga tawo makasulod sa langit. Daghang mga tawo ang nagunaw-na nga ang pag-adto sa simbahan katumbas sa pagtuo. Kung mangutana kanila, mituo ba kamo kang Hesus? Sila moingon, oo, mituo ko. Sa dihang pangutanon nimo sila, asa ka paingon? Moingon sila, moadto ko sa simbahan. Dili kini mahitungod kung moadto ka sa simbahan o dili. Apan tinuod ka ba nga nagtuo? Naluwas na ba ka? Moadto man ko, mao nga dili ka motuo kanako. Kung magkugi ako, dili ba kana nagpasabot nga maayo ang akong pagtuo? Daghan kaayong tawo ang adunay sayop nga pagtuo nga wala nila masabti ang kabubuton sa Dios. Busa sa Lucas chapter 13 sa Jesus mingon, panlimbasog kamo sa pagsulod sa pultahan nga masigpit kay nagaingon ako kaninyo nga daghan ang nagapaninguha sa pagsulod ug dili makahimo. Kadtong nagtinguha sa pagsulod mao kadtong nagtuo nga sila moadto sa langit.
Apan daghan pa ang mga tawo nga naningkamot nga makasulod ug gusto nga moadto sa langit, apan dili gayud nila mahimo. Karon kini talagsaon gayud. Dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Gipangutanan ako ang usa ka tigulang nga miyembro sa iglesia nga relihiyoso kaayo. Naluwas na ba ka? Mingon siya, "Oh, nagtuo ko nga makaadto ko sa langit." Dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Nabuhat na ba nimo ang kabubuton sa Dios? Siya maingon, "Oo, kinahanglan akong buhaton kini. Maningkamot ko." "Oo, unsa nimo pagpaningkamot nga makasulod sa langit?" Siya maingon, "Kinahanglan akong buhaton ang tanan nga akong mahimo." Sayop kaayo siya. Tungod kay dili kana ang kabubuton sa Dios. Sa John chapter 6 verse 40 kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tagsa-tagsa nga makakita sa anak ug motuo kaniya may kinabuhi nga walay katapusan. Dili mao ang kabubuton sa inyong amahan nga atoa sa langit nga mawala ang usa niining mga gagmay. Siya miingon nga dili kabubuton sa Dios nga bisan ang labing gamay nga makasasala malaglag sa atubangan sa Dios. Busa dili ba ang Ginoo naghatag sa matag usa sa grasya sa kaluwasan? Nakabuhat ka man ug maayo o nakasala, susama ka nga pagahukman. Apan si Jesus mikuha sa mga sala sa tibuok kalibutan ug namatay sa krus. Sumala sa giingon sa 1 John chapter 2 verse 2 ug siya mao ang halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Ang pagpasiguli sa Dios nagpasabot nga kita kaniadto mga kaaway sa Dios tungod sa sala. Sa Roma chapter 8 kay ang hunahuna sa unod maoy pagpakig-away batok sa Dios o tungod sa sala. Apan pinaagi sa kamatayon ni Jesus sa krus, kita nga mga kaaway kaniadto napasiguli na sa Dios. Mo nga gingon sa Colosas 1 sa nahimo niya ang pakigdait pinaagi sa dugo sa iyang krus. Ang kaaway gipasiguli ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon ni Jesus sa krus. Ug pinaagi sa gahom sa iyang dugo, iyang gipasaylo ang atong mga sala. Ang grasya nagpasabot nga si Jesus mikuha sa tunglo ug paghukom nga angay kanato. Namatay sa krus, miula sa iyang dugo, ug gipasaylo ang atong mga sala hangtod sa kahangturan. Ang gugma sa Dios labaw pa sa atong mga sala. Ang gahom sa dugo sa Ginoo mas gamhanan kaysa bisan unsang sala sa tawo ug walay usa nga dili mapasaylo. Sa 1 John chapter 2 verse 2 ug siya mao ang halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala ug dili lamang tungod sa ato kundi usab tungod sa iya sa tibuok nga kalibutan. Gingon nga iyang gipasaylo dili lamang ang mga sala sa mga magtotoo kundi ang mga sala usab sa tanang mga makasasala sa kalibutan, lakip ang mga dili magtotoo. Kung kinsa man ang nakasabot niini nga grasya ug mutuo maluwas. Mao nga sa John chapter 3 verse 16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong. Ang paghatag sa bugtong anak nagpasabot nga gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak nga walay sala isip halad sa sala sama sa nating karnero. Ang tanan nga mutuo kaniya nagpasabot sa pagtuo sa maong grasya. Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Ang atong kaluwasan bug-os nga resulta sa grasya sa Dios. Wala nay butang sama sa pagdugang sa atong kakugi sa grasya sa Dios. Ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya sa Dios. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo ang nagapatalingog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may
Kadtong nakadumog sa pulong ug mituo sa gugma ug grasya sa Dios nga nagpadala niini. Kinabuhi nga walay katapusan ug dili pagahukman sa silot, kun dili miagi nagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Kung imong masabtan kana nga grasya, dili lamang ang makasasala nga gitakdang mamatay makadawat sa kapasayloan sa sala, apan ikaw usab mabalhin gikan sa dalan sa kamatayon ngadto sa dalan sa kinabuhi. Adunay daghang mga pulong sa Biblia nga naghisgot sa grasya sa Dios. Ang tinud nga kahibulungan mao nga bisan karon daghang mga tawo ang nag-ingon nga sila adunay hugot nga pagtuo, apan alang kanila ang pag-adto sa simbahan usa ka pagtuo ug ang pagpaningkamot usa ka timaan sa maayong pagtuo. Ang uban nga mga tawo naguna nga kung maningkamot ka moadto ka sa langit ug kung dili ka magbuhat og maayo moadto ka sa impyerno. Mahimo nga naghalad si Cain sa iyang pinakamaayo nga mga tanom nga iyang gitanom paagi sa iyang kaugalingon nga paningkamot, singot ug sincero sa Dios. Ug siya nagampo, "O Dios, ako naghago sa pag-andam niini nga halad alang kanimo ug kini nahimong hilabihan katambok." Lagmit iyang gihalad ang kinamaayuhan sa mga tanom ngadto sa Dios. Dios kini nga halad naglangkob sa akong pagkasinsero, kakugi ug sa tanan nga anaa kanako. Palihog dawata kini ug duol kanako o Dios. Tingali mao kana ang iyang pagampo. Apan ang Dios wala mamati kaniya. Ang hinungdan mao nga bisan unsa pa ka kugihan ug pagkamatinud-anon sa katawo, tungod sa sala nahimo siyang kaaway sa Dios sa kinaiyanhon ug ang Dios dili makadawat niini. Ang mga tanom mao ang resulta sa paghago sa tawo sa yuta nga gitunglo tungod sa sala, apan ang Dios dili modawat bisan unsang iyang gitunglo. Si Cain wala makasabot niini. Giun sa pagkahibalo ni Abel, tungod sa pagtuo si Abel mihalad ngadto sa Dios ug usa ka labaw nga halangdon nga halad kay kang Cain ug nakabaton og pagpamatuod nga siya matarong. Sa unsang paagi si Abel naghalad ug mas maayong halad kay kang Cain, ang tubag mao pinaagi sa pagtuo. Unsay iyang gituohan pinaagi sa pagtuo? Si Cain kugihan naningkamot, sincero ug naghago apan siya walay pagtuo. Ang pagtuo dili mahitungod sa kakugi, apan ang importante mao ang akong gituohan ug unsay akong gituohan. Sama sa atong mabasa sa Colossus chapter 1 verse 6, sukat sa adlaw sa pagkadungog ug sa pag-ila ninyo sa grasya sa Dios diha sa kamatuoran. Kung masabtan nimo ang grasya sa Dios, ara na kamo tuo. John chapter 5 verse 24, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan ug dili pagahukman sa silot. Ang pagtuo wala gibase sa akong kaugalingong kaayo o maayong mga buhat. Kini mao ang pagtuo sa gibuhat sa Dios. Naa sa atong himno, even if I cry, I can't. Even if I shed many tears, I can't wash away my sins. Even if I try hard, I can't. Even if my words, intentions, and actions are clean and good, I can't be born again. I can't be born again. Bisan og maningkamot ko, dili ko makahilak. Ug wala ko'y mahimo sa bisan unsang paagi, apan kung aduna ko'y pagtuo, mahimo nako kini. Unsay imong gituohan? Salig lang sa manluluwas nga si Jesus. Ang pagtuo kang Jesus nagpasabot nga kung mosalig ka sa gibuhat ni Jesus ug moduol sa Ginoo, makadawat ka og kinabuhing dayon. Ang pagtuo dili bahin sa akong gibuhat, apan kung unsa ang gibuhat sa Dios aron maluwas ako. Daghang mga tawo ang wala makasabot niini. Naghuna-una sila nga ang pagbuhat og maayo maoy pagtuo. Apan ang pagtuo mao ang pagtuo sa gibuhat sa Dios alang kanako. Busa si Cain naghuna-una nga dawaton sa Dios ang iyang kakugi, ang iyang pagkasinsero, ang iyang paningkamot nga atong makita sa Roma chapter 10 verse 2.
Kay ako nagapamatuod kanila nga sila adunay kakugi alang sa Dios, apan dili sumala sa kaybalo. Ang mga Hudyo ni adtong panahona, ang ilang pagtuo sa Dios mainiton kaayo. Ilang gisaulog ang adlawng igpapahulay, naghatag og ikapulo, nagpuasa ug nagampo sa Dios kaduha sa usa ka semana, mitabang sa mga kabus ug nagbuhat niining tanan uban ang dakong kadasig. Roma 10:2 kay ako nagapamatuod kanila nga sila adunay kakugi alang sa Dios apan dili sumala sa kahibalo. Apan adunay usa ka butang nga wala nila mahibal-i. Unsa ang wala nila nahibalan? Roma 10:3 kay sanglit wala nila hisayri ang pagkamatarong sa Dios ug ginapaninguha nila ang pagtukod sa ilang kaugalingon wala sila magpasakop sa pagkamatarong sa Dios. Ang pagkamatarong sa Dios mao kini ang gibuhat sa Dios aron maluwas kita. Tungod kay wala sila makaila sa pagkamatarong sa Dios, sila naningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingong pagkamatarong nga naghuna-una nga sila makaduol sa Dios pinaagi sa ilang kaugalingong mga paningkamot ug pagkamatarong. Busa wala sila magpasakop sa pagkamatarong sa Dios. Sa ilang sobrang paningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingong pagkamatarong, wala sila maningkamot sa pagpasakop sa pagkamatarong sa Dios. Bisan tuod sila madasigon og sensero ang ilang mga kalag na wala gihapon atubangan sa Dios. Kini usa ka seryoso nga problema. Sa dihang nasabtan nato kini klaro kaayo, simple og tin-aw kaayo. Apan sa tawo nga wala makasabot niini, wala kini alang kanila. O sila adunay kakugi apan kulang sila sa kahibalo. Naghuna-una sila nga kung sila magpugi, kung sila sincero ug maningkamot, dawaton sila sa Dios. Mao kini ang mga tawo nga nagsalig sa ilang kaugalingong mga buhat aron makaduol sa Dios. Sila moingon nga sila mituo apan kini nga klase sa pagtuo sayop. Wala sila mo salig sa grasya sa Dios. Niduol sila uban ang ilang kaugalingon nga paningkamot, pagkasinsero ug kabubuton. Busa si Cain mao ang panig-ingnan sa tawo nga malasigon kaayo atubangan sa Dios apan wala makadawat og kinabuhi. Siya nagrepresentar sa relihiyoso nga tawo. Roma 3:20 Roma 3:20 Roma 3:20 atong basahon kini. Tungod kay pinaagi sa mga buhat sa kasuguan walay bisan unsa nga unod nga pagpakamatarungon sa iyang atubangan, kay pinaagi sa kasuguan moabot ang pag-ila sa sala. Pinaagi sa mga buhat sa balaod walay usa nga mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa estrektong pagsunod sa balaod. Busa nganong gihatag ang balaod? Wala kini gihatag aron kita makasunod niini ug mahimong matarong atubangan sa Dios. Gihatag kini aron matabangan ta nga masabtan ang atong mga sala. Kung moadto ka sa ospital, hatagan ba kanila dayon og tambal o unahon usa nila ang operasyon? Dili, susihon usa kanila. Ang eksaminasyon, importante kayo. Kung nahimo na ang sakto nga diagnosis, mahimo kang hatagan og tambal o operahan. Muna ka na ang sunod. Apan dili kini usa ka butang nga imong buhaton sa imong kaugalingon, ang doktor ang nagbuhat niini alang kanimo. Parehas kini sa balaod. Wala kini gihatag aron kita maisip nga matarong. Pinaagi sa pagsunod niini. Gihatag kini aron masabtan nato ang atong sala. Ang uban buang-buang nga mga tawo moadto sa ospital ug sa dihang ibutang sa doktor ang stethoscope sa ilang dughan ug tiyan, sila moingon, "Dok, palihog paminawa kini ug kini sa tibok adlaw." Naguna-una ba sila nga kana makaayo kanila? Dili, testing lang kana. Dili mao kana ang tambal. Ang katuyuan sa balaod mao ang pagtabang kanato nga masabtan ang atong sala. Bisan karon daghang tawo ang wala makasabot niini. Sa Isaías chapter 64 verse 6 kini nag-ingon kay kami nga tanan nangahimo nga ingon sa usa nga mahugaw. Nagpasabot nga walay usa nga tinuod nga limpyo o matarong atubangan sa Dios.
ug ang tanan namo nga pagkamatarong ingon sa usa ka sapot nga nahugawan ug kaming tanan mga laya ingon sa usa ka dahon ug ang among mga kasalanan sama sa hangin nagapalid kanamo. Ang tanang tawo mitalikod sa Dios ug nahulog sa sala, busa walay usa nga tinuod nga limpyo. Mao nga ang Biblia nagtawag kanato nga hugaw, bisan ang maayong mga butang nga atong gibuhat, ang matarong nga mga butang nga atong gibuhat sama sa mga sapot. Apan sila sama sa mahugaw nga mga sapot imbis nga limpyo. Sa Genesis chapter 3, human makasala si Adan ug Eva sa unang higayon, ilang naamguhan nga sila hubo ug sila naulaw. Aron matago ang ilang kaulaw, nagtahi sila og tabon sa mga dahon sa igos. Human makasala, ang tawo nakaamgo sa iyang pagkahubo ug kaulawan at ubangan sa Dios. Sa pagtabo niini si Adan naghimo og usa ka bisti gikan sa mga dahon sa igos. Mao kini ang labing unang bisti nga gihimo sa tawo. Naghimo sila usa ka klase sa sayal gikan sa mga dahon sa igos. Apan pagkasunod buntag sa pagsubang sa adlaw nangalaya ang dahon. Human sila makalakaw, milingkod ug mibarog sa pipila ka higayon ang mga dahon nangagisi. Pagkagabi, pipila na lang ka lindog ang nahibilin. Unya gitawag sila sa Dios. Ug nahadlok ako kay hubo ako ug mingtago ako. Nagsulob sila og mga dahon apan kini dili tinuod nga mga sinina. Tungod niini si Adan ug Eva dili makagawas gikan sa atubangan sa Dios ug makatago nga nagkurog sa kahadlok. Genesis chapter 3 verse 21 nagingon og si Jehovah nga Dios nagbuhat alang kang Adan og sa iyang asawa mga sinina nga panit ug iyang gibistihan sila. Ang mga bisti nga gihimo sa Dios alang kanila hinimo gikan sa mga panit sa mananap. Dili sila peke o hinimo sa tawo nga panit, gipatay sa Dios ang usa ka mananap, mahimo nga karnero o kanding, ug gigamit ang panit niini sa paghimog tinuod nga mga bisti. Siya mismo ang nagdisenyo ug naghimo niini aron isulob nila. Ngano nga gibuhat sa Dios kini nga mga sapot sa wala pa sila gipagawas gikan sa tanaman sa Eden? Bisan pa nga gipapahawa sila sa Dios sa tanaman, siya misaad nga moabot ang adlaw human ang tawo tinuod nga maghinulsol sa ilang mga sala bato kaniya, iyang ipadalang iyang bugtong anak aron sa pagkuha sa tanan natong sala ug pagahinluan ta sa iyang dugo. Atong tan-awon ang Isaías kapitulo 61. Isaías kapitulo 61. Isaiah chapter 61 verse 10. Isaiah chapter 61 verse 10, kung makita ninyo kini basahon nato kini nga dungan, ako magakalipay og dako kang Jehovah ang akong kalag, magamalipayon diha sa akong Dios, kay ako gibistihan niya sa mga bisti sa kaluwasan, ako gisuluban niya sa kupo sa pagkamatarong, ingon sa pamanhunon nga nagadayan-dayan sa iyang kaugalingon sa usa ka purong-puro nga bulak, ug ingon sa pangasawunon nga nagapagadayan-dayan sa iyang kaugalingon sa iyang mga mutya. Ako magmaya o maglipay pag-ayo diha sa Ginoo, ang akong tibuok nga pagkatawo magmalipayon diha sa akong Dios. Nganong ang atong kalag naglipay ug nganong kita naglipay pag-ayo sa Dios? Dili tungod sa mga butang nga atong nabuhat alang kaniya, kundi dili tungod kay gibistihan kita sa Dios sa mga bisti sa kaluwasan. Adunay usa ka kondisyon nga gikinahanglan aron ang bisti sa kaluwasan mahimong posible. Hebreo chapter 9:22 ug gawas sa pag-ula sa dugo walay pagpasaylo. Levitico 17:11 kay ang kinabuhi sa anod anaa sa dugo ug ako naghatag kaninyo ni ana aron sa pagtabon sa sala sa inyong mga kalag sa ibabaw sa halaran kay ang dugo mao ang nagahimo sa pagtabon sa sala tungod sa kinabuhi. Ang inosenteng kinabuhi kinahanglang mamatay ug mag-ula og dugo aron ang mga sala mapasaylo. Mo nga ang Hebreo chapter 9 verse 22 nag-ingon og gawas sa pag-ula sa dugo walay pagpasaylo. Ug kung walay kapasayloan, walay kaluwasan. Moong si Jesus namatay sa atong dapit ug migamit sa iyang kaugalingong dugo sa pagtabon sa atong mga sala. Kini nga tabon mao ang gitawag sa Biblia nga bisti sa kaluwasan. Sa dihang mituo kita niini nga grasya, ang Dios nag-isip kanato nga matarong.
Iya kitang gibistihan sa kupo sa pagkamatarong, sa sapot sa kaluwasan aron sa pagtabon sa tanan natong kaulaw ug sala sa iyang atubangan. Mo nga mahimo kitang maglipay pag-ayo sa Ginoo. Kini ang panguna nga punto. Kini sa pagkatinuod, usa ka tin-aw ug gamhanan nga kamatuoran. Apan didto si Cain. Siya adunay senseridad, paningkamot ug bisan pa sa tinguha. Apan wala siya magdala og dugo. Naghuna-una si Cain nga kung magdala siya butang gikan sa iyang paningkamot, kabubuton ug kakugi dawaton kini sa Dios. Apan wala siya makasabot sa hingpit sa Dios. Walay dugo sa iyang halad. Sa laing bahin si Abel wala magdala og bisan unsa nga espesyal gikan sa paningkamot, kakugi o tinguha. Nagdala hinuon siyag dugo. Giun sa pagkahibalo ni Abel niini nga sikreto? Tingali nakadungog siya niini gikan sa iyang mga ginikanan. Tingali nangutana siya, asa man kini nga mga sinina gihimo, ug ang iyang mga ginikanan misaysay kaniya. Kami misupak sa pulong sa Dios, kami naulaw ug nagtago sa taliwala sa mga kahoy. Kami musulay sa pagtabon sa among kaugalingon sa mga dahon sa higara, apan kini wala gayud makatabon sa among kaulaw. Kami na ulaw gayud sa pag-adto sa atubangan sa Dios. Busa ang Dios mianhi kanamo, siya mipatay og usa ka mananap, miula sa dugo ug sa unang higayon kami nakakita sa usa ka buhi nga binuhat nga namatay ug kini mitabon kanamo. Ang dugo miagas. Gikuha sa Dios ang panit niini ug gihimong among bisti aron pagatabunan ang among kaulaw. Kini gasa. Ang bisti nga panit usa ka gasa gikan sa Dios sa wala pa sila gipapahawa sa Eden. Tingali ila kining giampingan og gisulti sa ilang mga anak. Si Cain ug Abel nakadungog sa tanan ni ana. Naghuna-una si Cain tingali nahitabo na og okay ra pero nasabtan ni Abel ang importanteng butang. Husto ka na kung ang dugo giula may kinabuhi nga kinahanglan mamatay alang sa masala aron mapasaylo. Busa si Abel nagpatay og karnero, nagula sa dugo ug naghalad niini ingon halad. Ug siya miingon, Dios ko dili ako makaduol nimo tungod sa sala sa akong mga ginikanan ug sa akong sala. Apan sa dihang ang akong mga ginikanan hubo, naulaw ug nagtago, nagpatay ka og karnero ug nagula sa dugo ug naghimo og bisti gikan sa panit niini alang kanako. Tan-awa usa ka inosenteng karnero ang namatay, palihog tan-awa ang dugo niini ug pasaylo ang akong mga sala. Natingala siguro ang Dios, wow giun sa pagkahibalo ni Abel. Roma 10:17 ang pagtuo nagagikan sa pagpatalinghog ug ang pagpatalinghog sa pulong ni Kristo. Nakadungog ko bahin sa grasya sa Dios gikan sa akong mga ginikanan. Ug nasabtan ako kung unsa ang gipasabot sa pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Busa si Cain milakaw uban sa iyang kaugalingong paningkamot, kamatinud-anon ug kadasig apan si Abel milakaw uban ang pagsalig sa grasya sa Dios, ang grasya sa kaluoy ug pagpasaylo. Sa Lucas 18 wala na kitay igong oras mo nga isulti na lang ko kini sa dali. Adunay usa ka Fariseo ug usa ka maniningil og buhis. Ang Fariseo miadto sa templo, mipataas sa iyang kamot sa pag-ampo ug mihangad sa langit. O Dios, nagpasalamat ako kanimo nga ako dili ingon sa ubang mga tawo. Ipataas sa iyang mga kamot, dili ingon sa ubang mga tawo nga mangingilog, dili mga matarong mga mananapaw, ug dili usab ingon niining maniningil sa buhis. Nagpuasa ako sa kaduhas sa semana, nagabayad ako sa ikapulo sa tanang kita ko. Tinud ang iyang gisulti, mas matarong siya kaysa sa ubang tawo. Apan ang maniningil sa buhis nga nagatindog sa layo dili nga ni buot bisan lamang sa pagyahat sa iyang mga mata ngadto sa langit kun dili hinunuan nagapamukpok sa iyang dughan nga nag-ingon, o Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Apan sa Jesus mingon nga ang maniningil sa buhis mao nga kining tawhana mipauli sa iyang balay nga gipakamatarong labi kaysa usa. Nganuman dili ba ang Fariseo mas matarong? Ang Fariseo miduol sa tubangan sa Dios nga nagsalig sa iyang kaugalingon nga pagkamatarong, kaayo ug kakugi, samtang ang mga maniningil og buhis miduol sa Dios nga nagsalig sa maluluyong grasya sa Dios. Adunay daghang ingon nga mga bersikulo sa Biblia. John 1:29 atong makita si Juan Tigbautismo,
Natawo unong kabulan sa wala pa si Jesus aron sa pagpamatuod mahitungod kang Jesus. Siya miingon mahitungod kang Jesus tan-awa ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Iyang gibutang sa ibabaw niya ang tanan natong sala sa Isaías chapter 53 verse 6 ug gibutang ni Jehovah diha kaniya ang kasalanan nato nga tanan. Ang sala sa tibuok kalibutan sa tanang tawo sa kalibutan. Ang akong sala, ang imong sala, ang tanan natong sala gikuha ni Jesus ang tanan ug gihukman puli kanato ug giulang iyang dugo aron mapasaylo ang atong mga sala hangtod sa kangturan. Kini lamang ang grasya nga makaluwas kanato. Apan daghang tawo ang naguna-una nga kinahanglang mosalig sila sa gibuhat ni Jesus ug magdugang sa ilang kaugalingong mga buhat. Siyempre, dili kini sakto. 1 Peter chapter 1, 18 to 19 nga kamo wala pagtubsa gikan sa walay pulos ninyo nga pagkinabuhi nga inyong gipanunod sa inyong mga ginikanan pinaagi sa mga butang nga magabuk ingon sa bulawan kun sa lapi kun dili sa bililhon nga dugo ni Kristo ingon sa usa ka kordero nga walay buling nga walay mansa. Naluwas kita pinaagi sa bililhong dugo ni Kristo. Sakto gyud. Sakto ba? Atong tanawon ang Roma chapter 3 sa Makariot. Roma chapter 3 verse 24. Roma chapter 3 verse 24. Dungan natong basahon ang verse 24, Roma chapter 3 verse 24. Ingon nga gipakamatarong sila sa walay bayad tungod sa iyang grasya pinaagi sa pagtubos nga anaa kang Kristo Jesus. Tungod sa iyang grasya pinaagi sa pagtubos nga anaa kang Kristo Jesus. Ang pulo nga katubsanan nagpasabot sa pagbayad sa silot sa sala alang kanato. Ang mapasaylo sa sala mao ang pagpakamatay sa atong dapit. Ingon nga gipakamatarong sila sa walay bayad tungod sa iyang grasya pinaagi sa pagtubos nga anaa kang Kristo Jesus. Ingon nga gipakamatarong sila sa walay bayad tungod sa iyang grasya. Busa si Abel migawas nga nagsalig sa grasya sa Dios ug sa dugo sa nating karnero ug gipakamatarong sa atubangan sa Dios. Si Cain migawas nga nagsalig sa iyang kaugalingon nga buhat, kakugi maayong mga buhat ug wala gipakamatarong sa atubangan sa Dios. Karon, importante kaayo kini kanato. Aduna ba kitay kinabuhing dayon pinaagi niining yano o simple nga kamatuoran o moadto pa ba kita sa impyerno? Bisan kung mutuo ta niini, daghang mga tawo ang nagtuo sa Dios. Apan dili sila makasulti kung kanusa sila naluwas. Dili nila masulti kung sila natawo pag-usab. Ang mga pastor wala magsangyaw kung unsaon pagpakatawo pag-usab, wala sila makasabot sa grasya sa Dios ug unsaon nga maluwas. Naguna-una sila nga ang ilang pagserbisyo sa iglesia, sila mituo na ug sila naluwas na. Sa dihang ako naluwas ni adtong 1962. Sa dihang ako miingon nga ako naluwas, sila miingon ikaw hilabihan nga pagka mapahitason og muingon pa jud ka nga ikaw luwas na. Sila mas natingala sa dihang ako miingon nga ako natawo pag-usab tungod kay kini maora nga mga butanga. Giyon sa nimo pagkaybalo, ang Dios lang ang nakahibalo. Apan si Reverend Billy Graham nag-sermon sa Yodo Plaza. Usa ka milyon kuno ka tawo ang nagtapok didto. Si Reverend Billy Graham usa ka tawo nga natawo pag-usab. Ang iyang mensahe mao kamong mga Kristohanon kinahanglan matawo kamo pag-usab. Ang mga diakono ug kadtong mga dugay na sa serbisyo kinahanglan matawo pag-usab. Iyang gipasiugda nga sila kinahanglan nga maluwas. Ug sukaniadto unsay gisulti niining mga tawhana, naluwas na silang tanan karon. Ikaw kanusa ka naluwas? Sukad sa adlaw nga mituo ka. Gikan sa adlaw nga mituo ka. Gikan sa adlaw nga mibiya ka sa iglesia. Mituo ka ug sukad sa adlaw nga mituo ka naluwas ka. Ug tungod kay naluwas ka, mituo ka ug tungod kay mituo ka naluwas ka. Wala nila kini gipasabot sa tin-aw. Kini
hingpit nga dili tinuod. Kini ang ilad sa yawa aron mahapsay ang labing hinungdanon nga isyu sa kaluwasan. Ang yawa nagpugong kanato sa pagtuo niini tungod kay kini ang labing importante nga sikreto. Ang kaluwasan nga atong nadawat mao ang kapasayloan sa mga sala, pagkamatarong ug kinabuhing dayon pinaagi sa dugo ni Kristo. Ang kapasayloan sa mga sala, kaluwasan, pagpakatawo, pag-usab ug kinabuhing dayon managsama ra. Ang kaminyoon nga adunay mga ugangan nagpasabot sa samang butang. Adunay mga tawo nga naghunahuna nga kini nga mga butang lahi. Ang kaluwasan nga atong nadawat sigurado gayud. Si Jesus nagampo gihapon alang kanato nga nagpakita sa iyang dugo. Naginabuhi siya tubangan sa Dios ingon nga garantiya sa kamatuoran nga gipasaylo niya ang atong masala tubangan sa Dios. Tungod sa pagtuo si Enoch gilalin aron dili siya makakita sa kamatayon ug wala siya hikit-i kay gilalin man siya sa Dios. Sakto kini gikuha siya sa Dios nga wala makasinatig kamatayon. Si Enoch gidala sa kahitasan. Giunsa siya pagdala sa kahitasan? Bag-o lang nato kining gibasa karon. Nalimtanan ninyo? Unsa may rason nganong gidala siya sa kahitasan? Unsa ang hinungdan? Wala mo kahibalo? Nag-ingon nga sa wala pa kuhaa si Enoch nakapahimuot siya sa Dios. Nakapahimuot siya sa Dios. Si Abel nagrepresentar ni adtong gipakamatarong usa ka tawo nga gipakamatarong pinaagi sa pagtuo. Ug si Enoch misalig sa Dios ug nagpuyo sa kinabuhi sa pagtuo ug dayon gikuha siya sa Dios. Sa wala pa siya kuhaa sa Dios, nag-ingon nga nakapahimuot siya sa Dios. Kita karon gipakamatarong pinaagi sa pagtuo sama kang Abel nga walay bisan unsang buhat. Karon, ang usa ka naluwas nga tawo moadto sa atubangan sa Dios. Apan sa dili pa kita makaduol sa atubangan sa Dios, kinahanglan kita makadawat og laing pagpamatuod. Unsa nga pagpamatuod? Unsa? Wala ba mo ikasulti? Kinahanglan usab natong dawaton. Nag-ingon nga nakapahimuot siya sa Dios. Ganiha sa Hebreo chapter 11 verse 5, nag-ingon nga nakapahimuot siya sa Dios. Busa sa akong nahuna, nagkinabuhi kita sa panahon diin may sama kita kang Enoch nga wala mamatay ug nakikita sa Ginoo nga buhi. Duol na kaayo ta sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Busa ang tanan nga naluwas ug mituo ug namatay ug miadto sa langit bulahan. Apan adunay duha ka klase sa mga tawo. Sama kang Enoch ug sama kang Elias. Kinsa gibayaw o gidala sa kahitasan nga wala makasinati og kamatayon ug misugat sa Ginoo nga buhi. Apan sa Genesis chapter 5 adunay mga henerasyon ni atong natawo nagpuyo sa ilang Kristohanong kinabuhi ug namatay sa usa ka edad ug namatay ug namatay ug namatay. Apan mahitungod kang Enoch walay paghisgot sa iyang kamatayon. Siya gibayaw ug gidala sa kahitasan. Kini usa ka makapakurat nga panghitabo sa tinuod. Busa ang usa ka tawo makaadto sa Dios, buhi man o patay. Apan human sa kamatayon, lisod mahibal-an kung ang dili magtotoo moadto sa langit o impierno, dili ba? Apan si Enoch karon nabuhi dugay na sa wala pa ang lunok. Sa Genesis chapter 5, si Enoch mao ang Genesis 5:22 ug naglakaw si Enoch kuyog sa Dios tutulo ka gatos ka tuig ug nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye. Wala siya mulakaw uban sa Dios pinaagi sa pagsaka sa mga bukid aron magpuasa ug magampo. Naglakaw siya uban sa Dios pinaagi sa pagbaton og pamilya ug ang mga anak ug pagkinabuhi sama sa uban. Ug si Enoch naglakaw uban sa Dios ug nawala siya kay gikuha siya sa Dios. Kini ang unang higayon nga gipakita sa Dios kanato nga ang tawo makasulod sa gingharian sa Dios.
Dili ba kini usa ka makapakurat nga panghitabo tungod kay siya miadto sa Dios nga buhi? Sa Genesis chapter 1 verse 27, human niya gilalang ang tanan ug gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babayi, iyang gibuhat sila. Ug unsa ang katuyuan niini? Ang espiritu gilalang sa dagway sa Dios. Naghago kita ug nagpakasala ug nagkinabuhi niining kalibutana ug mamatay. Mao ra ba kana? Busa unsa ang kalainan tali sa tawo ug sa hayop? Sa Salmo o Awit chapter 49 verse 20 kini nag-ingon, ang tawo nga anaa sa kadungganan ug dili makasabot mahasama sa mga mananap nga mga hanaw. Kung wala kay espiritu, sama ra ka sa mga mananap. Ang mga tawo dili mananap. Kita mga halangdon nga mga binuhat nga gihimo sa dagway sa Dios. Nganong gibuhat kita sa Dios sa iyang dagway. Gibuhat niya kita sa iyang dagway ingon nga iyang kauban aron mahatagan kita sa kinabuhi sa Dios, aron maluwas kita ug himuon kitang panag-iya sa Dios, aron madala kita sa gingharian sa Dios ug magpuyo uban sa Dios hangtod sa kahangturan. Busa karon unsa ang katuyuan sa Dios sa pagluwas kanato? Sa ebanghelyo sa Matthew chapter 1, si Maria nanamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Si Jose ang iyang umaabot nga bana, naglibog. Unsa may nahitabo? Kini ba si Maria gilugos o unsa? Kini tungod kay ang Romanong mga sundalo usahay nagbuhat niini. Si Maria nagunauna sa iyang kaugalingon unsaon sa pagpakigbulag ug usa ka anghel ang nagpakita kaniya og mingon ug sa nagapalandong siya niining mga butanga ania karon mipakita kaniya sa damgo usa ka manulunda sa Ginoo nga nag-ingon, Jose anak ni David ayaw kahadlok pagdawat kang Maria nga imong pangasaunon kay ang gipanamko niya iya sa Espiritu Santo ug siya mag-anak og usa ka anak nga lalaki ug pagatawgon mo ang iyang ngalan Jesus kay siya magaluwas sa iyang lungsod gikan sa ilang masala. Sa English, ang Jesus nagpasabot nga manluluwas, ang ngalan nga Jesus nagpasabot sa kaluwasan. Ug pagatawgon nila ang iyang ngalan Emmanuel. Si Jesus adunay laing ngalan, kini mao ang Emmanuel. Unsa ang Emmanuel? Ang Dios kauban nato. Ang katuyuan sa kaluwasan mao nga kita makauban sa Dios. Busa atong tan-awon ang Exodo chapter 29 verse 45 tungod kay kini nga bersikulo importante. Atong basahon sa Exodo chapter 29 verse 45 to 46, kini importante nga bersikulo. Exodus chapter 29 verse 45 to 46, atong basahon sa dungan, ug magapuyo ako sa taliwala sa mga anak sa Israel ug mamahimo ako nga ilang Dios, ug managpakaila sila nga ako mao si Jehova nga ilang Dios nga nagkuha kanila gikan sa yuta sa Ehipto aron magapuyo ako taliwala nila. Ako si Jehova nga ilang Dios. Ang mga Israelita maoy pinili nga katawhan sa Dios apan miadto sila sa Ehipto ug mialagad kang paraon. Sila miserable nga mga ulipon sulod sa 400 ka tuig. Gingon nga ang tawo gilalang sa dagway sa Dios. Apan sa wala pa makaalagad sa Dios ang tawo dautan ug dili makaalagad sa Dios, walay kalinaw sa kasing-kasing ug walay paglaom. Ang mga Israelita nagtrabaho pag-ayo sa Ehipto, naghimog mga tisa ug nagtukod og mga pyramid. Ang mga pyramid gitukod sa mga Hudyo diha sa mga ulipon pa sila. Ang punong ministro nga si Yitzhak Rabin miadto sa Ehipto alang sa panaghisgot sa kalinaw ug miingon, nahibalo ko kung kinsa ang nagtukod niini nga pyramid. Wala pa sila kabalo kung kinsa. Gitukod kini sa akong mga katigulangan nga naulipon dinhi sulod sa 400 ka tuig. Mao kana ang gingon ni punong ministro Rabin. Gitan-aw nako ang usa ka libro sa kasaysayan ug kini nag-ingon nga ang mga Hudyo nagtukod sa pyramid sa dihang sila naulipon sulod sa 400 ka tuig ug nagtukod sa Store City o syudad sa Tipiganan, ang Ramesses, ug nagbuhat sa tanang kahago sa pagtukod sa maong pyramid.
Busa ang mga Hudyo mao ang labing maayo nga mga mason sa kalibutan. Nahibal-an ninyo bisan kung nagkatibulaag o naghatag sila sa tibuok kalibutan, sila ang labing maayo nga mga mason sa kalibutan. Ug wala lang sila nagtukod og mga bato, nagtukod usab sila og usa ka sekreto nga organisasyon. Nahibalo ba mo? Ang sekreto nga katilingban sa Freemasonry, ang labing gikahadlukan nga sekreto nga organisasyon sa kalibutan. Ang Free nagpasabot nga kagawasan ug ang Mason nagpasabot nga trabahante sa bato. Wala lang sila nagtukod og mga bato, nagtukod sila og sekretong organisasyon. Kini usa ka kalihukan alang sa kagawasan sa Israel. Aduna gihapoy usa ka tinago nga katilingban sa mga mason, ang labing gikahadlukan nga sekreto nga organisasyon sa kalibutan. Sa katapusan, aron mailog ang kalibutan, nagkagot sila sa ilang mga ngipon sa kamatuoran nga ang mga Hudyo gipatay ug nagkatibulaag sa tibuok kalibutan sulod sa 2000 ka tuig, nag-ingon nga sila manimalos. Unsaon nila pagpanimalos? Pangsukmagon ba nila ang tanang tawo sa kalibutan hangtod mamatay? Dili, magbuhat sila og kalibutan nga gimanduan sa mga Hudyo. Dili kini usa ka teorya, kini ang nahitabo karon ug kini makahadlok. Ang mga stone cutters, sila miserable nga mga ulipon sulod sa 400 ka tuig. Wala mag-alagad sa Dios, kun dili nag-alagad kang paraon, walay pahulay, dili makaalagad sa Dios, walay paglaom. Ug sa taliwala ni ana, gipadala sa Dios si Moses ug nagdala og napulo ka hampak sa Ehipto ug iyang gipagula ang mga Israelita pinaagi sa gahom sa Dios. Ang pulang dagat nagbabag sa ilang agianan apan ang Ehiptohanong kasundaluhan diha sa ilang luyo, busa gibahin sa Dios ang dagat nga mapula ug sila mitabok sa yuta, gihisgutan usab kini sa mga salmo o awit ganiha. Gibadlong niya usab ang dagat nga mapula ug kini nahimong mamala busa iyang gimanduan sila latas sa kahiladman ingon sa paglatas nila sa kamingawan. Ang mga kasundaluhan sa Ehipto wala mahibalo, busa misunod sila ug silang tanan nga lumos. Sa ilalom sa pulang dagat, makita gihapon nato ang mga ligid sa mga karwahe sa Ehipto nga anaa karon. Nganong gitawag kini nga pulang dagat? Kini tungod sa abonda nga mga red corals didto. Kaduhan ako ni agi sa samang ruta, ang pulang dagat sa akong tuo paingon sa Israel gikan sa Cairo kay wala pay direktang mga biyahe ni adto. Ang mga Israelita anaa sa Ehipto, nagpuyo sila uban sa Dios sa dihang gipagawa sila sa Ehipto. Busa dinhi sa chapter 25, kini nagingon nga usa ka sangtuaryo aron ako makapuyo taliwala kanila. Kini nahimong usa ka panig-ingnan alang kanato sa panahon sa bag-ong tugon nga ang Dios magauban kanato pinaagi sa pagluwas kanato. Ang katuyuan sa kaluwasan sa Dios kanato mao nga kita makauban sa Dios. Nahibal-an ba ninyo kini? Wala lang mo basta-basta nga maluwas ug unya moingon, magkita ta sa langit. Dili. Gikan sa adlaw nga kita naluwas ang Dios uban kanato. Busa sa Genesis chapter 5 verse 24 si Enoch naglakaw kuyog sa Dios. Siya nagpuyo uban sa Dios. Ug sa wala pa hukmi sa Dios ang kalibutan pinaagi sa baha, gikuha sa Dios si Enoch samtang buhi pa siya. Busa sa 2 Peter chapter 3 verse 11 gikan sa verse 6 nga tungod ni ana ang kalibutan nga kaniadto gilunupan sa tubig na wala. Kini maoy panahon sa lunop ni Noe. Apan ang mga langit nga mao karon ug ang yuta pinaagi sa maong pulong gitagana alang sa kalayo sa adlaw sa paghukom ug sa paglaglag sa mga tawo nga dili Dios nun. Sa katapusan ang kalibutan pagahukman pinaagi sa kalayo, sama sa ulan nga asupre o kalayo sa Sodoma ug Gomora. Ang dapit sa Sodoma ug Gomora nga gilaglag sa nagdilaab nga asupre gitawag karon nga patayng dagat. Kini sa literal usa ka patay nga dagat, walay bisan usa ka tanom nga balili nga mitubo didto ug walay mga insekto o isda.
Ang patay nga dagat, hingpit nga walay kinabuhi. Apan sa dili layo, adunay mga init nga sulfur spring. Kaduha ko nakaadto. Adunay usa ka taas nga walog sa tupad niini ug bisan karon makita gihapon didto ang mga pungpong sa asupre. Sa dihang ilang gisusi sila, ilang nadiskubre nga kini mao ang labing putli nga asupre sa kalibutan. Kung imo kining pasigaon, masunog dayon. Kini mao ang dili ikalimod nga pamatuod sa kalaglagan pinaagi sa asupre. Apan sa katapusan, sa dihang hukman na sa Dios ang kalibutan, dili na muulan og kalayo ug asupre gikan sa langit sama sa nahitabo sa Sodoma ug Gomora. Sa Isaías chapter 50, ania karon kamong tanan nga nagahaling og kalayo, lumakaw kamo sa kasiga sa inyong kalayo ug sa mga agipo nga inyong gihaling. Kini sama sa hinimo sa tawo nga mga bomba. Nahibal-an ba ninyo kung pila ang mga bomba nuklear karon? Lakip ang North Korea, adunay siyam ka mga nasod nga adunay mga armas nuklear. Bisag usa lang sa mga bomba nuklear ang mobuto, kinamahimong hinungdan sa sunod-sunod nga mga pagbuto. Sumala sa mga siyentipiko, kung adunay usa ka nuklear nga gubat, ang kalibutan mahimong malaglag sa 30 minutes lamang. Hingpit nga malaglag sulod sa tunga sa oras. Nag-ingon sila nga ang gahom sa kalayo igo na aron masunog ang kalibutan labaw sa usa ka gatos ka beses. Dili kini science fiction, kini ang kamatuoran. Sa dili pahukman sa Dios ang kalibutan pinaagi sa kalayo, iyang kuhaon ang naluwas nga mga tawo. Sa dili pa moabot ang nagdilaab nga paghukom, adunay bakak nga kalinaw ug ang 144,000 ka Israelita maluwas. Unya moabot ang paghukom sa kalayo. Apan sa dili pa kining tanan, inigabot sa Ginoo sa kahanginan, iyang kuhaon ang mga tawo nga naluwas. Busa sa Enok gibayaw sa wala pa ang paghukom sa tubig ug kini mao ang panigingnan kung giunsa ang mga balaan gidala sa kaytas-an sa wala pa ang katapusang paghukom sa kalayo. Unya may duha ka tawo sa uma, ang usa pagadad-on ug ang usa pagabiyaan. Duha ka babayi ang magagaling sa galingan, ang usa pagadad-on ug ang usa pagabiyaan. Bisan ang mga tawo nagtrabaho sa uma, nag-andam og pagkaon sa balay o natulog sa gabii, ang tanan nga maluwas pagadad-on sa kahitasan. Sa English, kini gitawag og rapture. Ang luwas nga mga tawo kuhaon ug kadtong dili makauban kanato, mabiyaan hangtod sa hangtod. Busa sama kang Enok, nagtuo ko nga mahimo usab kitang madala samtang buhi pa. Dili naman ko bata pa pero gibati gayud nako nga moabot ang Ginoo samtang buhi pa ko. Kita mag-uban, dili ba? Sama ni Enok mahimo tang kuhaon samtang buhi pa. Ang ubang mga kaigsuonan mingon kanako, Pastor, ayo pag-una ka namo, magdungan ta. Sigurado, magdungan ta. Magdungan ta sa pagkinabuhi sa nahibili natong kinabuhi ug magdungan ta nga pagadad-on sa kahitasan. Sa diha nga kita maluwas, ang Ginoo uban kanato samtang kita buhi niining kalibutana. Ang Dios naglakaw uban kanato. Gipagawas sa Dios ang katauhan sa Israel gikan sa Ehipto aron makapuyo siya uban kanila. Sa samang paagi, ang katuyuan sa atong kaluwasan mao nga kita makauban sa Dios. Gikan sa higayon nga kita naluwas, ang Ginoo uban kanato. Sa unang Korinto chapter 6 verse 19, kung wala ka mahibalo nga ang imong lawas mao ang templo sa balang espiritu nga anaa kanimo nga imong nadawat gikan sa Dios ug dili na kamo sa inyong kaugalingon kay pinalit kamo sa usa ka bili. Sa dihang naluwas na kita, ang atong lawas na himong templo. Templo sa balaang espiritu. Nahibalo ba mo nga ang imong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga anaa kanimo? Nasabtan ba ninyo kini? Hain na ang Ginoo. Siya anaa kanimo.
siya dili halayo. Ang uban nga mga tawo moadto sa bukid ug magampo unya mosinggit unsay ilang isulti? Ginoo. Sa tibuok kusog, Ginoo. Apan unsa sa imong hunahuna ang isulti sa Ginoo? Nganong nagsinggit ka ni ana? Dili kinahanglan nga mosinggit siya bisan ang labing hinay nga tingog, bisan ang imong mga hunahuna, nahibal-an niya ang tanan. Ang imong kasing-kasing ug ang imong hunahuna, iyang nahibalaan. Sa Galatia chapter 3 verse 2 nakadawat ba kamo sa espiritu tungod sa mabuhat sa kasuguan kung tungod ba sa pagpatalinghog sa pagtuo nakita nimo ang mga naluwas kinahanglan mo tuo nga ang balang espiritu nagapuyo diha kanila. Sa Roma chapter 8 verse 9 apan kung adunay tawo nga wala magbaton sa espiritu ni Kristo kini siya dili iya. Karon unsay buot ipasabot sa pagka-Kristohanon? Kanunay kitang moingon nga ang usa ka Kristohanon maoy usa ka tawo nga mituo kang Hesus. Apan dili nato angay gamiton ang pulong nga Kristohanon nga basta-basta. Mahimong moingon ang mga tawo si Miss Park tinuod nga Kristohanon o si Mrs. Kim maoy tinuod nga Kristohanon. Apan pag-amping kamo sumala sa kasulatan, apan kung adunay tawo nga wala magbaton sa espiritu ni Kristo kini siya dili iya. Sa Roma chapter 8 verse 14 giingon, kay sumala sa gidaghanon sa mga gidala sa espiritu sa Dios, kini sila mga anak sa Dios. Kung ikaw mituo nga ang espiritu sa Dios ana kanimo, ikaw matultulan niini, magpuyo ka uban sa Ginoo. Para sa mga naluwas, natural lang nga maglakaw uban sa Dios kada adlaw. Apan para sa ubang mga tawo bisag naluwas na, nagtuo gihapon sila nga ang Dios layo. Naguna-una sila nga kung maghimo sila dautan sa tago, dili kini makita sa Dios. Makaingon sila, Ginoo palihog pabilin sa balay karong adlaw. Muadto ko sa lugar nga dili nimo ikalipay. Mahuway lang sa balay, okay? Apan unsay itubag ni Jesus niini? Sige pag-amping. Dili siya moingon, muuban ko nimo, anaa siya kanimo. Unsaon nimo pagbulag gikan kaniya? Imo bang dad-on si Jesus sa usa ka nightclub ug magsugod sa pagsayaw? Muinom ka ba uban sa mga dili magtotoo aron maglipay-lipay? Ang Kristohanong pagkinabuhi nagpasabot nga kita nagtuo nga ang Ginoo naguban kanato ug naglakaw uban kaniya sa mataglakang sa dalan. Usa ka kinabuhi nga naglakaw uban sa Dios. Ang Ginoo uban kanato. Nahibal-an nimo ang Galatia chapter 2 verse 20, di ba? Galatia 2:20 gilansang ako sa krus uban kang Kristo unsay buot ipasabot niini. Kini nagpasabot nga sa dihang ang Ginoo namatay, iyang gikuha ang akong mga sala busa sa dihang siya namatay, ako usab namatay. Dili lamang ang akong mga sala namatay kundi ako usab namatay. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Dito sa krus, Jesus hingpit nga nagatubang sa tanan natong sala. Ug dili nako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sulod nako. Karon dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi kanako. Siya karon nagpuyo kanako ug nahimong Ginoo sa akong kinabuhi. Sa una, nagkinabuhi ako sumala sa akong gusto. Sumala sa akong kaugalingong kabubuton, sa akong kaugalingong kagahi sa ulo, sa akong kaugalingong paagi. Apan dili na karon. Karon ang Ginoo mao ang agalon sa akong kinabuhi. Ang Ginoo naa kanako ug dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ang Ginoo nga nahigugma kanako ug naghatag sa iyang kinabuhi alang kanako karon nagpuyo kanako. Ug ako nagkinabuhi pinaagi sa pagtuo diha kaniya. Kini nagpasabot nga kita nagpuyo uban sa Ginoo. Gibati ba ninyo kini? Tinuod ba kini kaninyo?
Kinahanglang mutuo mo gayud niini busa nagkinabuhi kita matag adlaw uban sa Ginoo. Sa John chapter 14 verse 20 niadtong adlaw kamo makailang nga ako ania sa akong amahan ug kamo ania kanako ug nga ako ana kaninyo. Sa dihang naluwas ako ang Ginoo nag-uban kanako. Ako anaa sa Ginoo ug ang Ginoo ania kanako. Ang Ginoo ug ako dili mabulag. Kini nga tawo usa ka Kristohanon. Ang kahulugan sa ngalan ni Jesus mao ang kaluwasan. Kini usab si Emmanuel. Unsa ang Emmanuel? Ang Dios uban kanato. Giluwas ko sa Ginoo aron makauban ko siya. Ang Dios nagauban kanimo samtang ikaw nagpuyo niining kalibutana. Ang Dios uban nato. Oo, ang ngalan nga itawag nimo kaniya kay Emmanuel nga pasabot ang Dios uban kanato. Atong tan-awon ang pinadayag o Apocalypse chapter 21 verse 1. Apocalypse chapter 21 verse 1 atong basahon. Apocalypse chapter 21 verse 1 ug nakita ko ang usa ka langit nga bag-o ug ang usa ka yuta nga bag-o kay ang nahauna nga langit ug ang nahauna nga yuta nangagina ug wala na ing dagat. Ug sa verse 3 hangtod verse 4 ug nadungog ko ang usa ka dakong tingog gikan sa trono nga nag-ingon ania karon ang tabernakulo sa Dios uban sa mga tawo ug siya magpuyo uban kanila ug sila mahimo mga katawhan niya ug ang Dios gayud maguban kanila ug maghimo nga ilang Dios ug pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Hangtod dinhi ug nakita ko ang usa ka langit nga bag-o ug ang usa ka yuta nga bag-o. Langit kini ang kalibutan nga atong gipuy-an sa katapusan mahanaw ug kita moadto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ania karon ang tabernakulo. Ang mga tawo nga natawo din sa kalibutan naghilak diba? Ania karon ang tabernakulo uban sa mga tawo ug siya magapuyo uban kanila ug sila mahimo mga katawhan niya. Ug ang Dios gayud magauban kanila ug mahimo nga ilang Dios. Pahiran ilang mga luha. Ngano? Kay ngano? Tungod kay sa dihang ang tawo gipakatawo sa kalibutan sila mihilak. Nagkinabuhi nga naghilak ug mibiya sa kalibutan nga naghilak. Mihilak sab ang Ginoo sa dihang ania pa siya niining kalibutana. Ang pinakamubo nga bersikulo sa Biblia mao ang si Jesus mihilak. Si Jesus nag-anto sa mga kalisdanan nga nasinati sa mga tawo niining kalibutan. Katong naluwas nga naglakaw uban sa Ginoo samtang nagpuyo niini nga yuta magpuyo uban sa Ginoo hangtod sa kangturan kung sila moadto sa langit. Ang mga kalag ni adtong naglakaw uban sa Ginoo niining kalibutana moadto sa langit ug mabuhi sa kangturan. Muto ba kanini? Ang mga tawo nga walay paglaom sama niini mao ang labing makaluluoy. Mga kaigsuonan, kining kalibutan na temporaryo lamang o hinumdumi nga pagkahamubo sa akong panahon, mubo ra ang atong kinabuhi. Ania karon imong gipamubo ang akong mga adlaw ingon sa mga dapal sa akong mga kamot ug ang tibuok ko nga kinabuhi ingon lamang sa walay bili sa imong atubangan. Sa pagkatinuod ang tanan nagbarog nga murag usa lang ka gininhawa. Kung ibutang nimo ang usa ka hulmiga sa imong palad, kini mahulog sa kalit. Bisan pag ang usa ka tawo mo kita og daghang kwarta, mahimong adunahan, mulampos, mahimong gamhanan, ug mahimong presidente, kining tanan usa lang kadamgo sa gabii. Kung nahumana ang damgo, nahumana. Ug sa Hebreo 13, kay wala kita dinhi ing usa ka lungsod nga mapadayonon, kundili ginapangita nato ang syudad nga umalabot. Mga igsuon, mubo ra kaayo ang kinabuhi niining kalibutana. Kinahanglan natong masabtan kini nga kamatuoran. Kinahanglan natong masabtan. Santiago chapter 4 verse 14 apan wala kamo manghibalo kung unsa ang mahatabo sa pagkaugma, unsa bang inyong kinabuhi sa pagkamatuod sama lamang sa usa ka inalisngaw nga sa makadyot magapadayag ug sa ulahi mahanaw lamang. Si David mingon sa pagkamatuod ang tagsa-tagsa ka tawo naglakaw ingon lamang sa usa ka kawang nga talanawon
Sa pagkamatuod ang ilang kasaba kawang lamang, siya nagatigom og mga bahandi ug wala mahibalo kung kinsa ang mahiagom kanila. Sa dihang nakita ni David kining tanan, walay kapuslanan lamang ang tanan. Ug karon Ginoo, unsa ba ang ginapaabot ko? Ang akong paglaom anaa kanimo. Mao kini ang gisulti ni David sa dihang iyang gibuntog o gidaog ang ubang mga gahom, gihiusa ang gingharian ug nahimong labing dako nga hari. Karong panahon na sa atong nasod, ang mga tawo naningkamot nga mahimong presidente. Apan kung na sila'y mabuhat nga sayop human sila mahimong presidente, mapriso sila. Sa elementary pa ko, sa dihang gipangutanan ako sila, unsa imong gusto kung murako ka? Ang tanang bata miingon nga gusto nila mahimong presidente. Maayo ba gayud nga mahimong presidente? Kini nga labing lisod nga posisyon. Mao nga nagpasalamat ko nga dili ko presidente. Wala nila ako gisultihan nga buhaton kini apan dili ko kini buhaton bisan kung ilang gisulti. Malipayon kaayo ko karon. Bisag magpuyo ta sa kaharuhay o kadato ug kakabos niining kalibutana ug bisan magsakit ang atong lawas ug moabot ang kamatayon kung atong hinumduman nga mubarog ta tubangan sa Dios sa makadiyot na lang nga panahon, mahimong walay kahulugan ang atong kahimtang ug sitwasyon niining kalibutana. Dili problema ang kapobrehon. Bisag gisaway ta, dili importante. Sa samang paagi, kung daygon ta nila, wala tay rason nga magpasigarbo. Ug kung basulon ta nila, wala say hinungdan nga masubo. Hangtod nga kita moabot sa gingharian sa Dios, ang Ginoo uban kanato. Ang kalibutan mahanaw. Kinahanglan dili ta magdahom niining kalibutana. Adunay usa ka bulag nga lugar nga atong puy-an. Naglakaw kita uban sa Ginoo ug moadto sa langit aron magpuyo uban sa Ginoo hangtod sa kangturan. Dili usa ka katus ka tuig o usa ka libo ka tuig o 10,000 ka tuig kundili sa kahangturan. Mutuo ka ba niini? Kung dili ka mutuo niini, dako ang imong problema. Ang labing kabus nga mga tawo sa kalibutan mao ang mga walay paglaom. Kung tan-awon nimo ang mga tawo sa kalibutan, adunahan man o pobre, mubiya usab sila niining kalibutana. Busa nganong hakog sila? Ang mga adunahan hakog, bisan ang mga kabus hakog. Apan tungod kay naluwas naman kita, adunahan man ta o pobre, dili importante ang atong mga kahimtang. Gusto ba kana? Sa pananaw sa usa ka tawo, mahimo siyang hari, adunahan o nagantos apan sa iyang pagbata mahuman na kini. Kini nga kinabuhi sama sa usa ka lumalabay nga damgo. Busa dili nato igahin ang atong mga kasing-kasing niining kalibutana. Ayaw pagsalig niining kalibutana. Adunay usa ka dapit diin kita mabuhi sa walay katapusan. Ang Dios nag-andam niini. Kay wala kita dinhi ing usa ka lungsod nga mapadayonon kundili ginapangita nato ang syudad nga umalabot. Ginoo, unsa ang among buhaton kung ikaw mubiya na? Sa John chapter 14, dili malisang ang inyong kasing-kasing. Tumuo kamo sa Dios ug tumuo usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghan nga mga puloy-anan. Kung wala pa unta moingon unta ako kaninyo, ako moadto sa pag-andam ug dapit alang kaninyo. Ug kung ako makaadto na ug makaandam kaninyo ug dapit mo anha ako pag-usab ug panad-on ko kamo uban gayud kanako aron nga kung asa ako atua usab kamo. Human si Jesus miingon nga siya mobiya, ang mga tinun-an nag-antos apan sila nalipay. Unsa ang atong buhaton kung ang Ginoo mobiya? Apan, dili malisang ang inyong kasing-kasing sa balay sa akong amahan adunay daghan nga puloy-anan. Kung wala pa unta, muingon unta ako kaninyo. Ako moadto sa pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kini ang paghupay o ang comfort sa Ginoo.
Bisag dunay mga kalisdanan ug pag-antos, nabatunan usab namo ang paghupay o pag-comfort sa Ginoo. Ayaw kabalaka ang atong panimalay anaa sa walay katapusan nga kalibutan. Sa balay sa akong amahan adunay daghan nga puloy-anan. Nakahuna-huna na ba mo kung unsa kanindot ang langit? Dili kini ikatandi sa bisan unsang butang sa kalibutan. Pagkaanindot sa langit. Hebreo chapter 1 verse 14 ang ikatulo ka bahin sa mga anghel nahulog uban ni Lucifer ug nahimong yawa ug nahimong mga anghel nga miadto sa impyerno ug ang 2/3 kanila nagpabilin. Dili ba silang tanan mga espiritu nga mag-aalagad nga gisugo aron sa pag-alagad tungod niadtong mga manununod sa kaluwasan? Ang mga anghel nga wala makasala ug nagpabilin nga matinud-anon mao ang mga sulugoon alang kanato. Nahibal-an ba nimo nga ang matag luwas nga tawo adunay anghel nga magbalantay? Tuohi kini ang Dios dili mamakak. Ang tanang pulong sa Dios nga nasulat sa Biblia tinuod. Giula ni Jesus ang iyang dugo ug namatay alang sa mga makasasala. Dili alang sa mga anghel, kung ang anghel mahulog kini ang katapusan niya. Lahi ang katuyuan sa pagbuhat sa mga anghel ug mga tawo. Kita mga anak sa Dios, ang mga anghel dili mahimong anak sa Dios kundi mga espiritu nga nag-alagad. Kita nga naluwas mao ang pangasaw-unon ug pamanhonon ni Kristo. Ang mga anghel dili mahimong asawa ni Kristo. Busa gisusi sa mga anghel ang atong kaluwasan ug mahimo silang masuya, matingala. Busa ang langit mao ang sa kadapit diin kita makauban sa Dios hangtod sa hangtod. Kini nga kalibutan mao nga sa kadapit diin ang tawo naglakaw uban sa Dios. Mikas chapter 6, kinahanglan humanon nako dayon kini. Mikas chapter 6 verse 8, sa daang tugon. Mikas chapter 6 verse 8. Magdungan ta sa pagbasa. Mikas chapter 6 verse 8. Mikas chapter 6 verse 8. Atong basahon, gipakita na niya kanimo o tawo kung unsa ang maayo ug unsa ba ang gikinahanglan ni Jehova kanimo, kundili ang pagbuhat sa minatarong ug ang paghigugma sa kalulot ug ang paglakaw nga naobsanon uban sa imong Dios o tawo. Kini mao ang pulong sa Dios alang miadtong nangaluwas. Gipakita na niya kanimo o tawo kung unsa ang maayo ug unsa ba ang gikinahanglan ni Jehova kanimo, kundili ang pagbuhat sa minatarong. Sumala sa kabubuton sa Dios ug ang paghigugma sa kalulot. But ipasabot, kinahanglan nga mulihok kita uban sa gugma sa Dios. Ug ang paglakaw nga mapinaubsanon uban sa imong Dios, maglakaw uban sa Dios. Ang Dios naguna-una nga kini maayo. Kadtong naluwas kinahanglan maglakaw uban sa Dios. Matthew chapter 28 verse 29, sa Jesus misulti niini sa dihang siya mikayab sa langit. Magatudlo kanila nga managbantay sila sa tanang mga butang nga gisugo ko kaninyo ug ganiya karon ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Siya misaad nga ang Ginoo magauban kanato hangtod sa katapusan sa kalibutan samtang ang mga luwas magapuyo niining kalibutana. Isaías chapter 41 verse 10, ayaw kahadlok, kay ani ako uban kanimo. Siya miingon nga siya dili gayud mubiya kanato. Ang mga tawo nga naglakaw uban sa Dios na ginabuhi nga balaan nga walay sala. Ang amahan miingon, busa magbalaan kamo kay ako balaan man. Kung dili ingon nga siya nga nagtawag kaninyo balaan, magbalaan usab kamo sa tanang paagi sa panginabuhi. Ang paglakaw uban sa Dios kay nahimulag sa sala. Tungod kay ang Dios balaan, kita kinahanglan usab nga balaan. Busa ang kinabuhi nga naglakaw uban sa Dios mao ang kinabuhi nga nagkinabuhi sa pagkamatinud-anon ug ang kinabuhi nga nagsalig sa Dios sa tanang butang. Proverbs chapter 3 verse 6, sa tanan nimong mga dalan ilha siya
ug siya magamando sa imong mga alagyanan sa tanan nimong mga dalan ilha siya. Kini nagpasabot nga kita kinahanglan mosalig kanunay sa Dios. Palihog pakigsulti sa Dios. O Dios, husto ba kini o dili? Kung nakay problema, istoryaha ang Ginoo. Pagkahuman ang Dios makaila sa atong kasing-kasing ug siya motabang kanato, kinahanglan natong ipahibalo sa Dios ang tanan. Mao kini ang paagi nga atong giila ang Dios sa tanang butang. Ingon niini ang atong paglakaw uban sa Dios, dili ba? Dili kini paglakaw sa atong kaugalingong dalan. Marcos 7:6 kining mga tawhana sa mga ngabil nagatahod kanako apan ang kasing-kasing nila halayo kanako. Kinsa ang dili makasulti sa ilang baba. Bisan kinsa nga makadayig sa ilang mga ngabil bisan kung wala sila magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo. Busa bisan ang iyang pagdayig usa ka bakak. Lucas chapter 6 verse 46 ug nganong nagatawag kamo kanako Ginoo Ginoo ug dili kamo magabuhat sa akong ginaingon? Bisan tuod sila motawag Ginoo Ginoo kun dili nila buhaton ang iyang gisulti sa ato pa wala nila tagda ang Dios. Kinahanglan natong tahuron ang Ginoo nga anaa kanato. Kinahanglan nato siyang pahimutan, dili ba? Kung kita makapahimuot sa Ginoo, siya motabang kanato sa pagpahimuot sa Ginoo. O bisan kung gusto nako nga mubo ang sermon kini natapos nga medyo taas. Kutob na lang dinhi sa dihang si Jesus gibautismuhan og mibangon gikan sa tubig, kini mao ang akong anak nga hinigugma, nga kaniya ako adunay kalipay. Kini mao ang pulong sa Dios dili lamang kang Jesus kundi ngadto usab sa mga naluwas nga mga balaan. Atong tan-awon sa laing bersikulo, John chapter 8. John chapter 8 verse 29. Verse 29. Atong basahon ang John chapter 8 verse 29. Ug ang nagsugo kanako ania uban kanako wala ako niya pagpasagdi nga mag-usara kay ako nagabuhat gihapon sa nahimut aniya. Si Jesus miani sa kalibutan ingon nga bugtong anak, ingon nga anak sa Dios. Nabuhi siya sulod sa 33 ka tuig. Ug ang nagsugo kanako ania uban kanako wala ako niya pagpasagdi nga mag-usara kay ako nagabuhat gihapon sa nahimut aniya. Ang kinabuhi sa atong paglakaw uban sa Dios mao ang kinabuhi nga makapahimuot sa Dios nga pagapakaayuhon ninyo ang kahamutan sa Ginoo. Siya miingon nga kinahanglan natong tun-an kung unsa ang ginabuhi nga makapahimuot sa Dios mao unta kini ang katuyuan sa atong kinabuhi. Busa Galatia chapter 1 verse 10. Kay gipakita ko ba karon ang kahimot sa mga tawo kun sa Dios kun naninguha ba ako sa pagpahimuot sa mga tawo? Kay kung nagapahimuot pa ako sa mga tawo dili unta ako maulipon ni Kristo. Busa si Apostol Pablo miingon sa 2 Corinthians 5:9, busa usab naninguha kita nga bisan sa sulod kun sa gawas sa lawas magpahimuot kita kaniya. Si Apostol Pablo usab miingon busa usab naninguha kita nga bisan sa sulod kun sa gawas sa lawas magpahimuot kita kaniya. Efeso chapter 5 verse 10 nga pagapakaayuhon ninyo ang kamutan sa Ginoo, mingon siya nga kinahanglan natong mahibal-an. Adunay daghang mabutang sa Biblia, kinahanglan makat-on kita sa mabutang nga makapahimuot sa Dios ug kinahanglan magkinabuhi usab kita nga makapahimuot sa Dios sama kang Hesus. Si Jesus miluwas kanato ug ang iyang kinabuhi usa ka panig-ingnan alang sa tanang naluwas nga mga Kristohanon. Kinahanglan usab nato ipakita nga kita mga tawo nga naghatag og kahimot sa Dios sa wala pa niya kita kuhaa sama ni Enoch. Kinahanglan nga magkinabuhi ta nga naglakaw uban sa Dios, magkinabuhi nga nakapahimuot sa Dios ug magpuyo nga bulag sa sala.
Una-unaon nato pag-ayo kini nga butang ug kinahanglan usab natong pangitaon kung unsaon paghatag og kahimuot sa Dios. Kinahanglan natong pamatud-an ang atong kaugalingon o magkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Aron inyong hisayran kung unsa ang maayo ug makapahimuot og hingpit nga kabubut-on sa Dios. Mag-ampo ta. Among maluluyon nga Amahan nga Dios, kami nahisala gikan sa Dios ug nakasala, apan ikaw naluoy namo ug ang among Ginoong Hesus nakadawat sa tunglo ug paghukom nga angay kanamo. Salamat Ginoo sa imong dakong grasya nga nagluwas kanamo. Imo ang among kasing-kasing ug espiritu. Busa nagahangyo kami nga magkinabuhi kami sumala sa kabubut-on sa Ginoo. Palihog giyahi kami sa pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios alang sa himaya sa Dios, bisan mokaon kami, moinom o bisan unsa ang among buhaton. Busa kami kinasing-kasing nga nagpaabot sa adlaw sa pag-abot sa Ginoo, aron kami makapuyo uban sa Dios hangtod sa kangturan nga walay katapusang gingharian. Palihog ang pingi ang among mga kaigsuonan ug tabangi kami nga magkinabuhi alang sa kabubut-on sa Dios. Sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, kini ang among mga pag-ampo. Amen.